Maayong adlaw, nagpahigayon og tuberculosis kon TB active case finding. Pinaagi sa mass X-ray ang probinsyal nga kagamhanan sa Cotabato sa mga barangay nga sakop sa munisipalidad sa Makilala. Gipahigayon kini ni atong Hunyo 1 ning tuiga. Diin lakip sa nakabenipisyong mga lugar mao ang barangay sa Bulatukan, San Vicente, Concepcion ug Rodero. Kini sa pagpanguna sa Integrated Provincial Health Office kauban ang nagkadiiyang mga health workers sa probinsya. Kabahin sumala pa kini sa inisyatibo sa probinsyal nga kagamhanan aron nga daling mailhan ang mga individual nga adunay tuberculosis ug aron nga mahatagan dayon og tukmang interbensyon hasta na ang impormasyon bahin sa mga sintomas ni ini. Gipailawom sab sa maong mass X-ray ang close og household contact sa mga presumptive TB patients o TB suspected cases. Nagdeklara na ang lokal nga kagamhanan sa Santa Maria sa Davao Occidental og state of calamity tungod sa gibilin nga epekto sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog. Kana pinaagi sa giaprubahan nga Municipal Resolution number 133 Series of 2026. Pinaagi sa maong deklarasyon adunay legal nga katungod ang munisipal ug barangay sa paggamit sa ilang calamity funds. Kini aron nga mapadayon ang mga relief operations, pag-ayos sa mga naguba nga infrastruktura ug paghatag og tabang sa mga pamilyang naapektuhan sa nahitabong kusog nga linog. Ug mao kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Janessa Felix para sa Bayan.